tukmang takna niabot na. Napupos na gyud ang unong kabulan na preventive suspension na gihangtang sa Ombudsman batok kang Mayor Rama ug lain pito ka magkauban gikan niadtong Mayo 10, 2024 hangtod pagka Nobyembre 6, 2024. Gikan pa kagahapon Nobyembre 7, mabalik na gyud si Mayor Michael Rama sa pagdumala sa panggamhanan isip mayor sa syudad sa Subo. Tugok ang katawhan sa sinsiro ug tinud-anay nga panerbisyo gikan mismo sa pinili nila nga mayor sa katawhang Subuano. Atong klarohon, sa pagkapupos sa unong kabuwan nga preventive suspension, ang atong balaod dayag nga mipabalik ni Mayor Rama isip mayor sa syudad sa Subo. Atong usbon sa makadaghan, wala kasirbihi sa buhatan sa Ombudsman si Mayor Rama ug ang buhatan sa iyang mga abogado tali sa bisan unsang desisyon sa Ombudsman batok kang Mayor Rama hangtod karong budloa. Wala pud katagai o pahimangdo gikan sa opisina sa Ombudsman si Mayor Rama ug ang buhatan sa iyang mga abogado tali sa pagpatuman o pagpaimplementar sa bisag unsang desisyon sa Ombudsman hangtod karong taknaa. Laktod pagkasulti sa kasamtangang kahimtang, walay mipugong o makapugong sa pinili o tinud-anay nga mayor sa Subo sa pagdumala pagbalik isip mayor. Ang pagpadayag sa pagbalik mahinungdanon aron malikayan ang laing mga kalapasan dala sa pagdumili pagbalik. Labaw sa tanan ang pagbalik mao ang pagrespeto sa pagpili o kabubuton sa katawhan. Tindog, tingog, barog mga Subuano. Ang tingog sa katawhan, tingog sa kahitasan. Sa laing bahin agi sa maayong kabubuton, bisag dili nila obligasyon ang mga abogado ni Mayor Rama ni padala og sulat ngadto sa buhatan sa Ombudsman Visayas ug sa DILG Region 7 para magpakisusi sa estado sa pagpa-implementar ug sa pagserbi ug kasayuran tali sa bisan unsang desisyon batok kang Mayor Rama, labi na ang mahitungod sa napagya nga pagpalagpot niya sa katungdanan. Kining mga pakisusi sayon lang gitubag sa maong mga buhatan nga wala sila'y papel mahitungod ni ani kung ila lang ipadala ang maong pakisusi sa tagsa-tagsa nila ka opisina sa kauluhan. Naunsa naman hinuon ni ang gikihan naman hinuon ang mangita o pakisayon sa desisyon batok kaniya. Hagit para sa mga nagduha-duha pa, pagpakita o pruweba nga ang opisina sa Ombudsman mihatag o pahibalo o miimplementar sa bisan unsang desisyon ni ini batok kang Mayor Rama sa mga miaging panahon hangtod karon. Sa makausapa, atong gipahibalo ang talahurong konseho sa Subo ug tanang mga membro ni ini. Ang kinatibuk-ang panggamhanan sa syudad sa Subo, tanan nga mga barangay sa syudad sa Subo ug mga opisyales, tanang mga buhatan pangpubliko o pribado dinhi sa Subo, ug ang tanang Subuanon ang inyong gipili nga mayor nga si Mayor Michael Lopez Rama kanubanan sa iyang mga kaabag ug mga kauban sa panerbisyo. Karong adlaw mibalik na pagdumala sa paggamhanan sa atong syudad ug padayon sa pagpanerbisyo kaninyo. Sa mga empleyado sa gobyerno sa syudad sa Subo, si Mayor Rama wala mupapha o mupalagpot ni bisan kinsa. Kung naa man gani gikinahanglan mataktak o malagpot kana buhatonon pa. Pahiayong sa saktong pamaagi o dili pamulitika. Atong inumduman nga ang katawhan na minahanglan ug usa ka maayo ug limpyo nga panggobyerno, serbisyo walay pili ug tinud-anay. Sa mga kauban sa kausa ug sa Partido Barong Bagong Subo, Team Rama, daghan kaayong salamat sa inyong makanunayon o hugot na pagsuporta. Tuloy ang laban, ang takna sa mga makatawhanon, limpyo, maayo o tikunay na pagpanerbisyo, miabot na.
Daghang mga grasya nga moabot pa. Dili kita motubot nga ilugon ra. Daghang salamat mga subuan. Amping ug ampo sa kanunay. San Pedro Calusog, ig-ampo mo kami. Berhen sa Guadalupe, ig-ampo mo kami. Senyor Santo Niño, kaluyan mo kami. Matinahuron, buhatan sa mga abogado ni Mayor Micas Lopez Rama, Partido Barog, Bagong Subo, Team Rama. Daghang salamat. Daghang salamat sa Secretary of the